Hello, main buntag pangga. Okay ra kayo nga akong buntag, of course. Unta ang inyo pod. Alauna na sa udto, maopay pag-abot nila ni mama og ni papa gikan naghawa sa bungsod. Libre na pod ang atong sudanon karon na ay usa ka buok tabugok nga for sure ibulad na pod ni papa kay naaman tay mga sunugan og uban pang klase sa isda like kitong and danggit. Kaning sunugan ang the best jud nga luto ani is ang pagsugba. Wala nay lain, mao jud ang the best kay imong ma-enjoy ang iyang natural flavor labi nagpresko. Dili na nimo kinahanglan pa mag-add og klase-klase nga pampalasa kay asin ra sapat na. So nagsugod na kog prepare sa uling dire kay para maluto og dali kay sa ako pang giingon alauna na sa kaudtuhon og wala pa nangatulog ang atong duha ka body. Maong makita ninyo diha nga gisigihan kog kulit ni Mateo kay matulog na daw siya, nanukot na sa iyang didi. Giingnan nako nga unya na lang kay magsugba pa ko and good thing kasabot raman pud ang bata. So anyways pangga, perfect timing kaayo ning uling kay murag 2 weeks na ni namo gi-order and gahapon dara siya naabot. Magtambay jud mig usa ka sako diri sa balay kay hilig kaayo mi magsugba-sugba. Labi na si papa nga favorite niya ang sunugan niya, sugba jud ang the best nga luto ani niya, dili siya ganahan nga atong iprito kay oily kaayo nya mapugos di ay na. Ang nakanindot pud aning magtingob tag uling kay makatipid man jud ta. Okay, so dali ra kaayo ang atong paghaling kay makita ninyo nga ni kayo naman nato na ni silang i-plaster diri. First is kaning gitawag nga batog nya atong isunod ang mga sunugan. Nindot jud ning magpuyo ta sa isla kay permi presko ang atong sudanon labi na og makapanagat si papa. Aside sa mga presko nga sudanon o presko pud kaayo ang hangin nga atong iginhawa. Kay syempre wala kaayoy pollution dire. Naay mga dagko nga kahoy nga makahatag og landong sama aning akong gisugbaan dire nga landong kaayo tungod sa kadako aning talisay. Kung wala pay kahoy nga talisay mas una pa kong napagod aning akong mga sunugan. Dire sa Islam Wambok, it's almost perfect. Ang problema ra jud is ang signal, internet connection. Og labaw sa tanan ang tubig, lisod kaayo ang tubig diri magpaabot jud mi sa ulan. Pero kung maubusan jud mi sa among mga stock nga ulan, magsag-ob jud mi didto sa Pikas Isla. Maora na problema diri sa pagpuyo sa isla. Anyways, ako na ning nabali ang first batch pangga og akong gipuno ang mga danggit. Naa naman siya space kay naluto naman ning sunugan og ang usa ka kitong. Humot kaayo ang sinugbang o sunugan, the best jud ni nga ipare sa mais nga giniling. Panagsa na lang mi magluto og bugas karon pangga kay aron less sugar kay si papa lagi high blood. Og para nako lami man pud ang mais labi nag sa kinilaw iparis. Dali ra ko mabusog nya, dugay ko nga gutomon. Okay, so last naman ning duha ka buok danggit na luto naman jud ni sila. Dadon na ni nako didto sa sulod sa payag kay atong i-plaster didto kay gitulugan ta sa atong mga customer. Kay dugay daw ko kaayo nga nagluto, charot. Bitaw nakakaon naman sila ni mama og ni papa pangga kay nagbaon man ni sila didto sa dagat. So ang atong buhaton ani ato ang takluban kay naay mga earring sa ubos nga nag-ila-ila sa akong nilutuan. And after 2 hours nga tulog kay grabe kapoy jud ni sila ni mama didto sa dagat, mao na nangaon na sila. So mao to pangga mga unta, don't forget to subscribe, like, comment and share this video. Thank you. Bye. Namin. Hanggang sa may niya ko tayo. Hatag ini, hatag mati. Wala, dako ang isda. Lami ang isda ng kao, no? Dito nila sa pangha, sa tukal na ha. Lumog sa, sige mo sa kalumog. Dito pinimidom sa, atong ang dako na